Holy Mass is greater than martyrdom because martyrdom is an offering of men to God, while the Holy Mass is an offering of God to men. Angay kita magpasalamat karon og ang pinakataas nga pagpasalamat mao kining Santos nga Misa. Karong adlaw di ay ang fiesta ni Saint John Chrysostom. Dunay siya hindot nga panultihon, no? Ingon siya nga magluya ang akong adlaw kung di ko makasangyaw. Magluya ang akong adlaw kung di ko makasangyaw, no? Ang uban po nato dinhi, no? Magluya po ang atong adlaw kung di makayaw-yaw, no? Opposite po ni Saint John Chrysostom, no? O karon ang pagpasalamat nato ngadto sa Ginoo. O balikon nako ang pinakataas natong pagpasalamat, no? Mao ning Santos nga Misa. Ngano man matud pa ni Saint John Meriviani, no? Martyrdom, Holy Eucharist is greater than martyrdom. Balikon nako ha. Holy Eucharist, Holy Mass is greater than martyrdom. Because martyrdom is an offering of men to God, while the Holy Mass is an offering of God to men. No? Ang Santos nga Misa labaw pa sa usa ka martiryo. Kaya ang pagka-martiryo mao man ang pagpaagas sa dugo alang sa Ginoo. Pero ang Santos nga Misa di ay labaw pa ni ana. Kaya ang Santos nga Misa mao ang pagpaagas sa dugo sa Dios alang sa tao, no? Doon nami hugot parokyano ba, no? Yang sa among shooting dito, si Brad Lulot akong kauban dito Miss Anda di Boracay, no? Yang sa hugot parokyano namo gulyat, no? Imingaw ra man siya ni Brad Tiban Santos Langit, no? Sa hugot namo sa among hugot parokyano, no? Shooting mi dito, mao ni ang unod sa amo nga hugot-hugot, no? Si Brad Lulot dito sa Tapis Baybayon, nga ako padung og naog, no? Akong ingnan si Brad Lulot. Brad Lulot ni bata na magkagsamot. Na si Brad Lulot dito sa kilid, no? Umingon po si Brad Lulot ni bata lagi samot, pero nga akong dughan naghuot. Kaya ang akong gugma padre sama sa balas, dali kay gibanlas, no? Huhu, pagkadimalas, no? Nga ako pong iingnan sa Brad Lulot, ang gugma pud sa Ginoo sa imuha, sama pud sa balas, way pagka-pupas. Ayaw na si gukod, ayaw na si apas, no? Sa tao, nga kusog kay mudagan, no? Sa tao nga ang gugma, dali kay nihunas, no? Tinghunas man pud to, no? Diha na sa Ginoo, Brad Lulot, makakita kag tiunay nga gugma o wagas. Kay sa iyang kaugalingong dugo, siya ni paagas. Aron ikaw ug ako, kitang tanan maluwas. Atong pakpakan ang Ginoo. Ug kanang pagpaagas sa iyang bililhong dugo, mga kaigsunan, no? Ato kanang makita o masinati pag-ayo, commemorate pag-ayo, mahimong present pinaagi sa Santos nga Misa, no? Kung tanawon ninyo atong naidako kay bag-o, dako nga milagro o bag-ong milagro sa Santos nga Eucharistia, no? Kita go mga Katoliko usahay, no? Ato mang imaylo ang misa, no? Sa atong mga bisyo. Imaylo na to si Kristo sa atong mga bisyo, no? Kung nasayod lang kita kinsa, no? Usahay mangluod na ta sa atong pari, no? Mobalhin taglaing parokya, no? Adto na ta mo simba dito. Pero ang tinuod mga kaigsunan, dili man pari ang inyong giadha niya sa Santos nga Misa. Si Kristo man sa bayhon sa pan o sa bayhon sa bino. Netong August 8, 2019, karong triga na yun, no? Usa ka pari, si Father Gustavo Palacio, no? Nagpakalawat siya masakiton. Nagnasa siya sa PICS, no?
Pag-abot niya dito sa maong balay, natingaman siya kay napuno sa dugo ang iyang mga buktot, no? Tanawa ninyo akong timeline, no? Atong August 11 akong gi-share, no? Ito dito ang picture ni Father Gustavo, no? Palasyo, napuno niagas ang dugo, no, sa iyang mga buktot. O pag-abli niya sa pigs, katong consecrated house, kayang dala para sa masakiton, na himong tinuod nga unod ni Kristo. Sakto kayo dagingon ni Kristo, I am the bread of life. Ug ang pahan niya akong ihatag kaninyo, mao ang akong unod, no? Ug ang ilimnon niya akong ihatag kaninyo, mao ang akong dugo. Mga igsuon kung nahibaw lang ta, kung kinsa nga atong gianha sa misa, biyaan ni may mong labhonon, no? Matod pa ni Atty. Rupil dito ni sa Atty. Rupil sa parokya, no? Ingon siya nga hinumdum ko ano akong hinumduman niya, no? Kung dili ka kasimba tungod sa imong tindahan, nagtuo ka nga ikaw may tag-iyas imong tindahan, no? Kung di ka kasimba tungod sa imong tindahan, ang tindahan ay tag-iya nimo, no? Ang tindahan na pud ang Ginoo nimo, no? So karon mga pinangga kong mga kaigsunan, sakto kini atong gihimo karon, no? Ang pagpasalamat nga pinakataas mao jud ang santos nga misa.